10 years? O, ito na pang buwelta niyan. Sa usa ka maulan ug bugnaw nga buntag sa Cagayan de Oro, unang adlaw sa Hunyo, the 3-time KBP Golden Dove awardee Mr. Art Bonok Junior. Good morning sa mga junior kay Basta Junior. Guys! Ang buwelta niya katuti sa Cherry Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Kini ang vitamin C ang kanato sa COVID makapalikayong itong lawas, makapapiskay. Nakatilaw na ba ni mga tao ba sa itong Cherry C? Nakatilaw na, oy. Nakatilaw na ba ni sila? Nakatilaw na. Tingin, ang wala pa ka suway, panuway mo. Para mas healthy and COVID-free Cherry C, available na sa mga nakunang drugstore o pharmacy sa mismo ng Cagayan de Oro City. Cherry C. Alright. Kagabi, Presidente Rodrigo Duterte ni anunsyo in taon pipila ka mga syudad sa Mindanao dapat nang mag-lockdown. Usa na niini ang Cagayan de Oro tungod sa COVID gakataas ang kaso. Gikan sa GCQ ipaubos kini karon sa MECQ. Lakang kini sa gobyerno aron mapugnan ang nagkataas nga kaso. Ilabi na nga daw sa way pakialam sa health protocol silang ante o silang angkol. Ang mga lugar ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine kung MECQ, gideklara aron frontliners di magkadipo-dipo kay ang virus murag nagkagrabe man kaayo. Daghan ang di paminaw sa talamdan nagkagay man ang mga ulo. Giin nga nakitang daan nga bawal magtapok-tapok. Apan diya sa mga karsada kananan sa kinan bisag asa mga tao nga punsisok. Tungod kay kumpiyansa ra ta kaayo pipila sa ato mga kaila ang karon nga tigok o karon kita igo na lang in town sa paghinoktok. Karon kay gihugtan ang kwarantina, trabaho po sa gobyerno ang pagpang-ayuda. Katawan ilabi na sa ubos nga ang sa katalingban dapat sa suporta ayaw ninyo sila hikawan. Ang atong kontra nga virus nga di makita tungod sa kumpiyansa daghan nga bulagta. May manang ubang nasod kay halos na katawan nila na bakunahan. Kita ngawa pa pugong sa aron di mga takdan. Amping mga kagay, agwanta sa tagamay, mga bay. Kay kita ragyapon makatagamtam sa pagbinantayay. Aron sa COVID, dili kita o ato mga hinigugma, mga pinalangga, mga silingan, o bisag kinsa pa, dili mga yayay. Time. That time check was brought to you by Mortar Masters and